Mga igsuon maayong adlaw kanatong tanan. Karon adlaw na usab nga Sabado, pitsa 25 sa bulan sa Nobyembre sa tuig 2023. Ug karon mga igsuon aniya nakita sa ikakatluag tulong nga semana sulod sa tuig. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak, ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang Ebanghelyo kinutlo gikan sa basahon sumala ni San Lucas. Kapitulo 20, versikulo 27 ngadto sa 40. May mga Saduceo nga miduol kang Jesus. Kini sila mao ang nag-ingon nga ang mga patay dili mabanhaw. Nangutana sila kaniya, magtutudlo. Nagsulat si Moises niining balaod alang kanato. Unang usa ka tawo mamatay ug may asawa nga nahibilin apan walay anak. Ang igsuon niya tung tawhana kinahanglan mga sawa sa byuda aron mga anak sila alang sa namatay. May 7 ka magsuong lalaki, ang kamagulangan na minyo ug namatay nga walay anak. Unya ang ikaduhang igsuon nga asawa sa byuda, ingon man ang ikatulo hangtod nga ang 7 ka magsuon nakapangasawa sa babay ug nangamatay silang tanan nga walay anak. Sa katapusan ang babay maoy namatay. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kinsa man siyang asawa nga silang tanan nakapangasawa man kaniya. Si Jesus mitubag kanila. Ang mga lalaki ug babay nining panahuna nagminyoay. Apan ang mga lalaki ug babay nga angay banhawon ug magkinabuhi sa maabot nga panahon, dili na magminyuay. Sama sila sa mga anghel ug dili na mamatay. Mga anak sila sa Dios kay gibanhaw man sila. O gitin-aw gayud ni Moises ang pagmatuod nga banhawon ang mga patay. Sa bahin nga nagsaysay mahitungod sa sampinit nga nagdilaag, naghisgot siya mahitungod sa Ginoo nga mao ang Dios ni Abraham, Diyos ni Isaac ug Diyos ni Jacob. Ini nagpasabot nga siya mo ang Diyos sa mga buhi ug dili sa mga patay. Kay alang kaniya ang tanan buhi. Pipila sa mga magtutudlo sa balaod miingon, maayong pagkatubag magtutudlo. Ug wala na sila mga has pagpangutana kang Jesus. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo daygon ikaw, O Kristo. Mga igsoon ko ni Kristo, kumusta? Gikapoy na ka? Padayon lang sa pagtikang paabante sa imo nga mga lakang sa dalan nga naay Dios sa atong kinabuhi. Mamahimong gikapoy na ka tungod sa daghang problema nga imo karong gihambin ug feeling nimo ikaw ra usan nag-inusara, wala kay kastorya. Kasumbungan nga makapaluag-luag sa gibating kahuot sa imong dughan. Igsuon ko ni Kristo, ayaw bayag buhi sa kutay sa pisi nga nagsumpay sa atong pagtuo ug pagsalig sa Dios. Hatagi og panahon ang imong kaugalingon sa pagpahulay, paghinulsol ug pagampo sa Dios. Dasiga ang imong kaugalingon nga mubangon sa imong pagkadagma ug hinumdumi kini nga ang Dios dili ka maong mupasagad kung kita kaniya andam lang moalagad. Ug ang Dios mingon, ibubo ang tanan nimong paningkamot sa kinasingkasing nga paagi sa akong atubangan. Ug ayuhon ko ikaw ug hatagan ko ikaw sa tinud-anay kalipay ug kinabuhing puno sa kalinaw. Amen.